Igsuon, adunay mga panahon nga gusto kayo tang mutabang sa mga nanginahanglan. Pero usahay, magduha-duha ta. Usahay, mahadlok ta. Kay basin baya og i-reject ang atong offer tungod kay gamay ra kaayo nga kantidad o butang ang atong ikahatag. Well, mga isuon kung inana ang imong hunahuna, usba na. Kay matud pa ni Mother Teresa, it is not how much you give, but it is how much you put love on giving. Dili mahinungdanon isuon kung unsa kadako ang imong ihatag. Ang importante, unsa man kadako ang imong gugma ngadto sa paghatag. So again, it is about love. It is about kung unsa kadako ang gugma o kagustuhan nato nga mohatag. Mo na nga bisan unsa kagamay pa na, ha? Ayaw kahadlok ug ayaw kaulo sa pagtabang. Hinunua, himua ang imong kaugalingon nga inspiration sa uban nga katong naay daghan mamahimo usab sila nga kamaong motabang. Gets mo? God bless.